Uy, Ate Claro. Lami man yung postura ron. Usayal. Si Nina. Mukha naman ay nag-gown ko. Uy, man lagi kay sudan. Di una lagi na kong palit ang akong mga besti kaysa maghubo ko. Balag ba ko sudan oy, importante nga na ako'y kanon. Lami kay posturan sa sudan way kapalit. Ngita naman siguro po kag-gobot. Wala tayo ni madinhi nga ni dool makadinhi. Diba kini ba magul kay? Igo ra gyud kang nanguan sa ako ang postura. Ning magul kay Nagminarite sa pugkana. Unsa man? Pero ka balaka, tagaan ta kag sudan. Tinuod ka? Sure ka? Tagaan ta kag sudan. Nagpalit man ko gani nag 5 ka kilo. Wow naman. Aw, Pero natin habili nito mga 1/4 lang siguro. Sakto to nimo. Sige. Magkuha. Mo dyan akong kaganahan ni mo ba kay Tempa? Imong kilay ba kay mura makagmulawin? Uy, bago kining style dun. Sayaw. Wala ka ano! Ikaw. Mura makagmulawin. Bago ni style dai nang sam ka uy. Mura katong babaeng abughuan nga. Kanang ilang balay nga way bintana. Murag Angry Bird nga padung mga ha. Uy, ginaw ko. Ay, karba naging ko na. Sige. Watan ko din. Salamat daan ha. Uy, sa payat no. Nagpaabot ko dere. Oh, wata ko. May po sa buhulan na da kay may gani kay nakakita siya nako nga wa ko'y sudan. Iya ko kung talag sudan. Kanay malibre na yung sudan ani. Ate Claro. 1/4 lang ni kay 5 man ni ka kilo ganin. Kay 1/4 lang ni kay ni ko nimo. May Uy, makikaway sudan. Ay, ginoo ko. Di judi madala-dal ka hurot bisan pag butang ko sudan dere be, butang ko sudan. Dara. Mira, Ayang kamot ta. ang gusto din. Ay, ano matanos? Kamot, di mo na matanos bisan pag kamot. Sabi ni. Asin malaki be. Aron nga maayo. Di man na maktulin imong kaunugoy asin. Di man na asin kay pila ka kilo na. Kamak abe man ako og sudan ni. Ano man